Hi mga day, this is Miss Sheng. So natay follow up na pang tana day. Ato tubagon sa karon. Good morning day. Pila imo gasto day. Pwede ba bisan way spouse did on o magid sponsored. So these are now pang tubagon dyan na pang tana day. Good night mato didon sa Pinas day. Dinhi morning naman. Good morning day. Pila imo gasto? Sige unahon natin pila imo gasto. Nagasto ko jud na mo adto dito kay 100k plus. Dili sa kong tibo sa pagpasad, okay? Pinakauna is service fee nila. Dili ko nila hatagan ng requirements day, mga list of requirements kung dili ka magbayad una ng service fee nila. Murag 70k mambaga na to. Nabayaran pinakauna. And the rest, amo na to sa ulihin na nila na nagpa-biometric na ako, pamedical ka na, nagbayad na kami adto ng tibo, fully paid. So 100k plus, kaya? Syempre kaya nizo. Kung di makaya paigo ta, mangutang 100k plus for processing razon. Siza, okay, processing for approval. O approve na. Pero kung way sa passport day, bagan maka-cater sab sila, pwede kanila bagan matabangan kung way im passport, mag-offer man bagan sila ng service, pero mahatag ka usad ng service fee siguro nila. Then bayranan kung pila ang passport. Sa una day, kami raman adto nagkuha ng passport day. Samtang dito ako sa Cebu day, anako apelyido adto lahi pa man. Nakasal naman ako day. Kuha ko nan bago ko na passport. Pag magamit adto ako passport, nagkuha na sab ako ng passport para updated ako passport day. Dito kami sa Cebu nagkuha day. Dili ko rin nakuha. Bali, nag-online daan ako, nag-set daan ako ng pa-appointment daan ako sa nga date. Then, saktuhan sab na. Pagkanto ko dito is, na-cater ko, process na, hatag na akong mga documents. Tapos, after, hindi ko nag 1 month adto, unsa ba? Nag-deliver ang passport sa Ambayay. So, anak tagdayan ako man apelido is Kirubin sa ako passport. Updated na si Zadalira. Kaysa dun sa una, sa butuan ko day nag-process day. Naabdan siguro sa day ng 2 months day. Discern na ako na daw ang passport. Sa Cebu day, Dalira day. Next, pang tana day, pwede ba bisan way spouse did on na mag-sponsor? Pwede karazo day. Pwede. Yes, man kanila day, pang tanon ka kung unsay status mo ha, unsay imong gusto, sa imo kahimtang day lang na same situation day na gusto mo man trabaho diri day, trabaho magasulta diri day. So, pwede ka mag-apply day og working permit day. Pa na ay close permit, na